Objection, Mr. Moderator. It is a fallacy of argumentum ad excellentiam. Mao ni pasabot, dili tungod kay di mabasa, di na na tinuod. Kay daghang mga butang nga dili mabasa apan tinuod. Ang question nako simple, mag-provide ka karon og standard references nga nagnegar aning Biblia nga niingon na kanang Biblia ha, bakak or peke na. Provide og ebidensya, ayaw idumigoy pa. Negative, negative. Teresa, Teresa. Teresa, Teresa. Ang affirmative, negative. Teresa. Nag-request siya. Kasalimuang man. Standard reference. Kasalimuang. Nabasa ba nga? Ini, karon masa, dili tinuod. La la la, la la. La la. Giaprobahan sa Vatican Manuscript ang Greek New Testament. Walay mabasa. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Last pa na ako ning bali sa akong pangutana. Pag dili ito magon, buti pasabot ang akong kaatbang way kapasidad sa pagtubag sa akong pangutana. Balik ko na ito ang pangutana. Natapusan na rin. Stop, stop. Hilom na. Kay ang hilom na pangutana, di ta ka dungog sa isa. Salimtan na nato ang gisabutan nako ni kaiban si Bro Ralph. No? Please, Catholic or Seventh Adventist, quiet please. No? Oh, atas na tayo kamay, atas ta. Dili, atas na ta ha. Pero lami kaayo ang binunangay ba? No? Kasi mapiksan mo. Balik ko, pagalan, please. Pagalan, balik ko na, atas na. Balika ang imong pangutana sa katapusan ng ngayon. Aba, ngayon. Ang hindi mo, di sa kutubang na, is the important. Okay, kay dito na sa katubag. Okay, balik ko na ko. Ingon ka nga, bakak ni maong gitawag og Biblia. Ha, dako kay bakak na! Taga ikong evidential standard nga nagsulti nga kinin maong libro ha. Mali ang translation, dili mao o bakak. Ipumay. Ano pangutana? Quiet please. Utubang na to. Utubang na standard. Greek New Testament, dili mabasa. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Ito magpapaan sa kaog. Objection, Mr. Moderator. Objection. So, wala siya capacity. Yeah. Ang affirmative, negative. Ngayon, tagay ko referensya standard. O niya, mabasa. Kini, pensa, ini libruha, bakak ni. Ang imong tubag, dili mabasa. Ang iyang pangutana, mabasa. Busa, kung produce ka ng libro, nga mag-iwan na kini libruha, bakak na. Sa unsa pa ni Bagat, ang original Wala nang tanan sa usap pa niya. Asa mo ba nila? Asa mo ba nila? Di ka sa Ah, Okay. Imo niya. Isa. Mo proceed ako kay di man sa katubag. Di man sa katubag. Sumala sa imong gibasang original Greek manuscript dili mabasa. Pag mabasa ang word nga Iglesia Catholic sa Griego, kanang imong Biblia. Ako ana na. Pag mabasa nako. Ay, wala man challenge, no? Wala man challenge question. Sorry, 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 sorry. Sorry, wala man challenge question eh. Akong basahon eh. Akong basahon. Okay. Akong basahon. Hindi. Hindi, ano yan? Grabe sa deny kanina na di sa motoo kung di mabasa. Karon basahon ako sa tiglog. Ako'y mabasa. Ano, okay. Basahon ako eh. Basahon sa napali. Basahon sa napali. Ni challenge siya. Tinawag ako. Ano ka ba? Oo, siguro. Wala challenge si Antesino. Kung nabasa, rules cabinet, dili na pwede. Challenge. Ako ta na, urawat ka sa challenge. Ay, no. Ako i-request ang question, Mr. Moderator, kay bawal man di ang challenge. Iya man ang gilimpit. Na, Griego man na. Ay, ako basahon, be. Basahon ang word. Ano naman mo? Ano klaro ka? Ang affirmative, dili ka sa nimo. Pwede ba siya mabasa? Pwede, pwede, pwede. Rolling please, rolling, rolling. Isa. Excuse me, Brother Mitchell, rolling sa ha. Di na nato madungog ang mga debatidor ug moderator kay pwede samaan na to. Please, hilom lang ta. Minaw ta nila ha. Okay, ay, isa. Ayaw sa, wala pa, wala pa. Dadlog, dadlog. Ang affirmative, request. Na pwede ba niyang basahon? Ang negative siya pwede. Pero siya sa unang mubasa. Sabutan pa rin mo. Ah, basahon niya sa Griego. Okay. Grego ha. Yara Mr. Moderator, gusto siya mabasa. Ah, eh, ikaw, Basa. Eh, ikaw ba? Ipabasa niya Ecclesias Catholicos Romanos. Ipabasa niya Ecclesia Ayaw mo. Ecclesia Imuha man na. Romanos Apostolicos. Ah, balik, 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 balik. Time sa objection ha. Time sa objection. Okay. Yeah. Ako nga balik. Hello mga igsoon. At sa kani ato kini ato ba? Dili man kita yung mga debatidor. Pero nang kapila naman ta nihangyo sa inyo nga maghilom nang ta. Please ha? Hilom lang ta. Di na magdungog sila kay kita na madunggan nila. Ang ato ang diadto diri nga makakuha ta sa ilaha og kanang pagtulunan, dili sa ato ang kaugalingon sinabi sa ba hilom ta. Okay. Ang sagot ani sa debate, usbo na kuha kami ni Stalwart. Kani sila din, saibit lang yan eh. Muna nga, kung sa hangyo na mo, para sa kayuhan natin eh, kay, abi pa lang ang taga Cebu may batasan. Oh, Okay. abi pa lang taga Cebu may batasan. Okay na bro. Okay na. Oh, ani lang, apak lang niya. Di lang ta madala sa emosyon ba? Di lang madala sa emosyon. Ako yung may moderator. Atong taga ano katungod ang niya ang negative na mubasa. Kaya taga ano ko katungod ang affirmative na mubasa. Wait, Mr. Moderator, mo ni siya. Mo man gali kong kampante ko mabasa. Kay Ikat sa time, sir. Ikat ang time. Ecclesias Apostolicos Romanos tungod mo na na ang ngalan sa ilang iglesia. Dapat iya ning basahon dire. Kaya na ka. Tama ka ako niya niya. Kung pala ipamit Katoliko, tara, nagmamali, basta mabasa niya. Iglesia Katolikos Romanos. Ay, ay, istorya. Madali. So, dunay challenge. Ibabasa niya, ibabasa. Katong imong notebook. Ay, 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 ang negative. Alam, basahon eh. Kaya kailangan basahon itong Iglesia Katoliko Superturbia. Dili, dili, dili. Ako man, ako. Ay, ay, ay. Object. Ay, sir, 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 sir. Ako sa binasa, Kuya, gini bang linglaning gamit sa kuan ba? Simple lang man akong kuan kung mabasa ba Iglesia Catholic. Amo na ko ganina. Iya iya gidungagan kay para makalusot-lusot siya. Ano ni ako basahon ni. Pakpak sila. Pakpak mo. Okay. Ya. Ya, sir, sir, ada sir, ada sir. Naana sa kuha. Ka na kung bias. Ano ka na bias po? Pwede sa ako kasi kitagaan ko na mabasa. Kitagaan ko na akong affirmative mabasa. Kaya ayaw ko akusahin ng bias. Kaya ko bias ninyo. Kaya ko nagpipili ko, magpipili ko na kinahanglan maminaw ka, maminaw ko siya. Diba? Bias ko. Kung bias ko, hindi na ko kuhaan sa microphone. Ikaw na. Ano ang microphone? Nung ikuha ko, hindi ko bias. Diba? Okay, ako balik ko. Mr. Moderator mo ayaw ipabasa ang dokumento ba kung sugot. Tensa. Basahon niya, Hagiyos, Katolikos. Ano ba? Kay klaro ang imong gusto. No, sir, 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 sir. Dili, sir, sir, sir. Basahon, versikulos Biblia sa Greek, Hagiyos, Katolikos, Apostolos, Romanos, Iglesia. Okay. Mr. Moderator, point of order, Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Atong pagkailangan ang affirmative. Nakalimot akong kaatbang ako ang tigpangutana. Kalimot ka ba? Nalipong siguro niya eh. Ha? Nakalimot ka nga ako ang tigpangutana. So, ang akong pangutana nimo simple kayo, pag mabasa nako o basahon nako ang Iglesia Katolik, uyunan ba nimo? Di ba? Mo naman na, yung sumpayan niya kay para makalusot-lusot, di ka kalusot, lagi sa kasaon. Di kalusot. Di kalusot. Balik ko na ko. Balik ko na ko. Pag mabasa nako ang Iglesia Catholic sa Latin Iglesia Katolika. Ah, uyunan ba na nimo? Ano ba? Uyunan ba na nimo? Buturan na to. Dili ko muuyon kay daghang Catholic Church. Not responsive, Mr. Moderator. Okay. Dili ko muuyon. Ang iyang among basahon. Hagios, Katolikos, Apostolos, Romanos, Iglesia. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ayaw putula, ayaw putula. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang imong rules dito Max pangutana. Dili panahon na ikaw question niya kay commission sa affirmative naa sa static pangutana. Ah. Ikaw may nagkaroon angay pangutana. Puto ba ko Okay. Di naman gyud siya. Lang. Ah, direksyon lang ko sa akong question. Direksyon ako, direksyon ako. Ah, ito lang tawag ka ng biyahe, mawala ang akong oras eh. Okay. Sumala pa ni Gregorio Saide, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristo kasi may tinuod ninyo. Ikaw o si Gregorio Saide? Mutabang na ko. Mutabang na ko. Ang imong libro, wa Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang Iglesia Katolika wala nagsunod Objection, sa Mr. Moderator. doktrina sa apostoles. Wala pre. Okay. Kinsay writer ana, Mr. Benedilio? Kinsay writer? Ah, sa tuohan naman si Saide. Okay, Mutuo ko. Ah, matuo daw siya. Mutuo ko. Basta, dili. Okay. Sukat sa Biblia. Okay. Sige. Sige. Okay, sige. Next question. Next question. Next question. Ingon pa ni Gregorio Saide, nag-quote po nimong libro, kaya kung di nimo uyunan, it is a fallacy of suppressing the facts. The greatest legacy of Spain to Filipino people is Christianity, specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Question, sakto sa'yo. Sa'yo. Ah! Sa'yo. Sa'yo. Si Gregorio Saide sa ilang bago na pamahayag 2000 1990s pa niya. Catholic consider themselves as Christian. They believe in Jesus Christ Jesus as Lord. But they add and subtract what the Bible says. Dili sa Question, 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 question. Mabasa ba sa maong dokumento nga niingon sa Saide nga ang Iglesia Katolika dili gitukod ni Kristo? Mabasa dili. Ayaw ka na libro, ka na libro ha. Ka na libro ha. Kana ba, kana ba, kana ba? Kana ba? Ayaw sa, kana ba? Wah, nagkatubag sa malutana. Quiet, quiet, please, quiet. Quiet, quiet, Ayun na, pinako, brother. Ay, sir, si Juby. Hinumdum ninyo nga this is a religious debate. Dili ni TikTok ha. Dili ni sabon. Dili ni hanggakan. Maghilam na ka. Na atras na kamay, atras na kamay. Eh. Walang sabi, atras na kamay bro. Bro, Kupil. Na atras na kamay sir, atras na kamay sir ha. Mama. Oh. Ayan ta. Ibutang din nato sa atong kasing-kasing unahon nga kini this is a religious debate. This is not a hantakan. Salamat tayo. Quiet ta, quiet please. Ang pangutana ko sa affirmative, sinuman tayo. Tenta, ako man ako man. Ang pangutana ko sa affirmative, mabasa ba ni libro ha? Ikuha kang libro, so ni against ang affirmative. Kaya kini libro ha, iyang pangutana, mabasa pa. Pero ano tayo time? Ano tayo sa limatan? Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.